mahigala niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Kung suguon ko ikaw, sa pagdan itong imong giingong Juno, nganihin ako. Ngamatod mo, may talagsaong abilidad, ha? Makahimo ka ba? Ha? Tyron? Nganong wa ka mutingog? Wa tingali dili mahimo na ako, Professor, kung imo sab kong tabangan. Unsay buot mong ipasabot? Utukan ka, Professor. Nana nimo ang tanang kaybaw. Ug dako kang ikatabang nako nga madaan ako sa dinini mo. Pinaagi sa imong mga kahimanan. Well... Hisabtan mo ako, Professor. Dili ba? Unsa, Prof? Himuon ni mong cyborg si Tyron? Dili na kubot maghako pa. Kaya desidido siyang musunod sa gusto kong mahitabo, Tadlong. Tagaan ko siya og higayon. Mao ba, Prof? Unsa ganit ng cyborgs, Prof? Animal. Unsa ng cyborgs? Oh! Sungo! Agay! Karaan! Palahon palang tirang! Yango ka panganggawa ka. Wala to kung naibaw kag unsa ng cyborg. Waman ay. Bisaya am dahil ng utok ni mo? Unsa lagi dahil ng utok, Prof? Utok na ba? Ang cyborgs, unsa ng cyborgs ba? Tadlong. Ang cyborgs. Tao na. Nagihimong robot. Umay kabahin sa iyang lawas. Nagihimong robot. Ah... Nga nagsabot ka. Wa pa! Uplok! Unsa ba silang uplok, Prof? Cyborgs po na! Mabuang ko ni mo, Tadlong. Mabuang ko! Unsa may bation ko ana, Professor Draco, kung mahimo na kong cyborgs? Wa kay kalainan sa ordinaryong tao, Tyron. Ha? Apan madugangan ang imong katakos. Labaw sa katakos sa kasarangang tao. Kung mauna, okay kay ko na, Professor Draco. Sa latod, mahimo kang gamhanan pinaagi sa mechanical elements o kaymanan niya atong ibutang o itaod sa imong lawas nga mo konektar sa imong system. Mo ba? Sige, sige. Salamat kung mao ka na, Professor Draco. Nga sa ato pa, mahimong sayo na lang kay nako ang pagdaan ni Juno nga ninimo. Kung gamiton mo ang imong utok, dili lang kay magsalig kung unsa man ang anaas kaymanan nga itaod diyan mo. Kung magdanghag ka, Sama ni Professor Draco? sama nako nga danghag. Unsa to, Tadlong? Matod ko, Prof. Dili ka bungo. Dili bitaw ko bungol. Kung ayaw kong surang-suranga diya, Tadlong, kitingalig maglagot ko. Himuon ko ikong baki nga robot ug bayot pa gyud. Hala! Nade baki nga robot, Prof? Kay ngano? Kita rang tao ang dunay LGBT. Naapod sa mga mananapoy, kagwang. Hala, no? Nagigda na ko ining bildo ni mong lamisa din sa laboratory, Professor Draco. Unsa may sunod ni mo buhaton ako, ha? Kinahanglan pakatulgon ko ikaw. Ugsod sa pipila ka oras. Human sa proseso, naigmata ka na. Ngaw sa nagka-half cyborg. Di na siya makakita, Prof, kay Halfman. Ang buot kong ipasabot, Tadlong, nga dili tibuok pagkatao ni Tyron ang mahimong cyborg. Kabahin lamang siyang lawas. Particularly ang iyang tuong nga kamot. Gusto ka bang mahimong bakit nga bayo, Tadlong? Dili, Proboy! Ikaw lang! Hilom! Maong takuman ang imong ba? Kisugdan ko na ang pagtrabaho o paghimong half cyborg ni Tyron. Niya, andam na ang tanang kaymanan.
Itunol ang injeksyon tadlong nga kung i-inject ni Tyron, aron siya makatog. Dara, Prof. Oy. Mao ni injection, Prof. Katambo ko na muna managidakon sa pintilpin. Kung dili ka gusto ini, ni ay usa. Kana lang usa. Haayon man. Kira, Tyron, kira. Murag ginakon og 2 pulgadas nga tubo. Nye! Oy, Prof. Nahuman na ni mag-opera sa Tyron. Unsay opera? Mura mo gusto siya operahan na forma. Murilaso sa ako tadlong. Kigipinsar pa na ko pag-ayo. Kung mulampos baka ko ni ining first ever na kong paghimo og cyborg. Hala, no? Kuyawa kung masipyat ka, Prof. Unsa may mitabo ni Tyron? Unsay may tabo ni Tyron? Kuyaog, madelete. Patay! Ni ana lagi day kasi lang Junolin. Muday mo na ka dito pag ato na ko sa inyo. Uy hala, nagbaiwas kiti nga Lindel. Kay pag ato na ko sa inyo, wala naman po ka dito. Abi na kong bidiretso na ka din eh. Mao ba? Ano mo mata magsugat kung ni ato kas amo? Oh, ha? Oh, kuan. May gihapit pa manggugko sa tindahan nilang ng pisya ba? Timing tingali tong nakalahos na kas amo. Ah, sorry gid kaayo Lindel ha. Ay, okay ra uy, ikaw pa. Dali na mo, mali na. Lindel, malito na ta. Agam na lamisa. Sige na, mas mayo. Init pa rin sabaw sa tinuwa. Ay hala. Hala nyo kanindot, kamay ko na kong manayming o paniot to. Mali na, Lindel, dali na mo. Dali na mo, maniunto na ta. Andam ng lamisa. Dali na. Dali na. May nag-init pagsabaw sa tinuwa. Lindel, mali na, dali na mo. Ay, kalagbuat aning kinilaw nga isda, Juno. Wow. Kalami, uy, hustog yun sa pagkahang. Unya sa tuno, sakto sa kaayo, as in super cute. Inato ra na, Lindel. Pagkaswerte ni Molin, uy, nindot kay mo future si Juno, kay suhitugin siya sa tanan-tanan-tanan. Ikaw, cute, Lindel. Mga una lang kahata. Ay, bitaw, unya ra ka ng istorya. Ay, kaniyat sa nang halas na ni. Hala no, kanindot ka no, kung mag-double wedding tapuhin. Ikaw, Juno, og si Malina. Kunya, kami sa bukang superhero. Di ba? Nice, no? Oh. Ano day mo, oy? Nahilom lagi mong tulong, mitutok na ako. Nga na day mo. Naunsa mo. Oh, ha? Naunsa mi? Namati mi mo. Kalain ninyo do. Ako ra tingali inyong gibantayan no. Ang akong hungit no. Ikaw, gid Lindel. Wala man good. Ay, ni anak ta atubangan sa grasya, mga anak. Unya na ka ng istorya. Kamo ha, Malina, Juno. Doon na may gitago na ako ay. Laing kay mo. Kamatikod ba ko ninyo? Wa man good, Lindel. Unsa ba ko na among gitago nimo? Ang ba't ninyo? Kay gitago gani, di ba ko kahibaw? Huna-huna ra na ni mo, Lindel, uy. Ayaw na lang nag-isod sa imong buot, good. Oh, pero si Gardo. Siya tong naglantaw nato dinhi og daling ni palayo. Oh, si Gardo? Nasugatan man to na ko siya pagpaingon ako din sa inyo, Juno. Ani balik di ay? Wa ka na siya maniid din sa inyo, Juno. Ha? Basin, Juno. Suod ba aslag si Tyron? Basik mo na iyang tigpaniid din hi. Uy, siguro. Kadit, dinhi lang mo. Asa man ka? Bitaw. Ato na ko si Nanay Binsya. Mubalik ra ko. Kadit ra kay ko. Ahak. Murag kita ba si Juno na ko? Parang ba ito siya? Baka siya, baka sundin niya. Ha? Wati gali? Kay, hawam ning napita. Kung nakita ka, nasunod ako. Ang tagwis tayo sunahan. Sa may widisid. Ikigo po na malayo ko. Kasi kung giyagyan, Gardo. Churo! Oh. Ganun misiga mo na mata ni mo. Anong niyaman ka? Nagulang mga ako din eh. Pag-ubulit Ang ako pangatana mo ito baga, Gardo. Gisugo ka ba ni Tyron sa pagpaniid nako? Namo ni Malina? Ha?
Ang saka, isa ko'y, Ayun na lang pangulipas pa, Gardo. sa pulipas. Ay, pabasahin dyan ha. Tingnan, Bibik. Tingali Na. isa. Basta, Bibik. Magi ko. Ay, baka niyo. Pati ka, lihi. Pero timan dili lang kay kinirang higayon ako nakamatikod ni mo nga naniin na mo. Pagmatgon yun sa sunod, kung imo gyapon ang buhaton na mo. Pagmatgon yun. Gadyo ko yun. Wa man tingali kay angay kadlukan. Kung wa kay daw tang gibuhat, di ba? Wa ko isahan ni mo kadto. Pero ayaw lagi pagpakasayot sa mga lihok. Ayaw lang yun. Kita ni ko niya. Abig juno na. Katagkan ni ko niya. Matikti. Pisit. Kung mao. Kung tulap sinutang plano na ko tungkol sa kong buhat. Hagbert akong listo juno na. Pero nga no, kung sabto kita buha. Nga nung nag-unam siya ako, nga ditulong siya sa ilang dapit. May kalaki ko tawara na. Susarong sabot. May kalaki ko siya. Kadaghan na din mo sinamatik di nga. Magpaniid din is inyo, Juno. Wala nyo. Pamali na. Pero mahinaot lang ko. Nga di na to niya usbon. Oh, kay nga no. Unsa may nauna-unaan ni mong buhaton niya, Juno. Oh, wala. Ang ako lang nga, dili unta ni usbon. I-report ka na sa barangay, Juno. Aron patawag pa. Aron mo tagang yun. Bitaw, pwede sad. Di na kinahanglan. Basta kaya ako na siya napasidanan. Di lang sa pag-unsalin ba? Ayaw lang kalain, ha? Malain? Nganong malain man ko? Kuan, bahin good ni Juno good. Kay nga naman bahay ni Juno, Lindel. Wa ka mahibong. Napasidanan ko nun niya si Gardo. Dito naman to si Juno sa ilang bahay, di ba? Ang angman kun mi adto siya sa ila, unya magdali-dali og dagan og gukod ni Gardo. Nga iyang nakita ganina nga nagpalayo og iya gid ko nung naapsan. Hala no, doon na ka na magic si Juno Lin. Dakan lagi ang moingon nga naa siya kalaki ay. May nahibawan ka, ha? Tinuod pa gud na, ha? Malina? Murag na batikdan ako sa Lindel, Juno. Nga murag mahisabtan siya nimo. Waka siya sultihin ni Malina bahin nimo. Huwag gisulti si Malina niya, Nay. Kung sa may hunawana ni Lindel, kutob ragilit siyang hunawana. Ugwa na siya mahibawaan pa na ako. Oo, pero katong karto nga dugay naman kaday siya nga nagpaniidinis ato. Waka siya na matikdan nimo. Waka ha, Juno. Uy, may go restaurant, prof. Basto sa ginagawan ani niya, prof, oy. Mura magnag. Muragon sa tadlong. Basta murag. Murag bastos. Uy, Professor Draco. Hi, Tyrone. Kamusta, Tyrone? Mubangon ko. Uy! Sama ni? Nga mo mura magbugat ang paminaw. La! No! Unsa ning nitabo na ako, bro? Unsa man ning imong gibuhat ako? La! Ang akong gamot. Naunsa man ning akong gamot? Nganong putaw man eh? Hala, no. Pagtiyod niya, oy, Tyrone. Di ba ba ka gusto ni mo? Nga mahimo kang cyborgs? Nga mahimo kang gamhanan? Mao nang gihimo ni Prof. Draco ni mo. Gamhanan na ka. Mubangon ko. Rob Draco, giputol ba nimo nga akong tuong kamot? O gipulihan nimo nining putaw nga kamot? Mao ba? Rob Draco, unsa nimo gibuhat ako ha? Unsa mali?
Mahal nga haring Saturno, niya na ta sa bukid sa mountain. Kundi magpuyo ang maturang mananag na nga si Ginggangoli. Aron mo'y mutag na kung buhay pa o patay na ba ang nawala ni mong anak kamahalan. Patugpahan na kining space car F-69. Diya mismo sa hawanan, kabahin. At ubangan niya ng bahay sa mananagna. Matuman, mahal nga haring Saturno. Ni Ana, modonggo na kita. Karoon na tanaw mo na akong bad Ginggangoli. Usay mo hisaptan ini. Ug sa akong gipatagna nimo bahin sa ko anak. Buhi ba siya? May paglaom pa bang magkita kami? Hain karoon siya may muta. Tubag ako, Ginggangoli. Tubag ako. Mahal nga haring Saturno. Angay kang malipay. Ang buot mo'y pasabot, Ginggangoli. Nga husto ko sa pagtuo. Nga buhi ang akong anak. Ha? Husto ba ko? Kurikik mahal nga rin. Tama yun ka. Usa? Oh. Kumbate! Pero hain. Hain siya karoon may mutang, Ginggangoli. Hain karoon ang akong anak. Ana, karon siya may mutang sa usa sa mga may kinabuhi nga planeta. Sa Mars ba? Dili. Sa kalibutan. Kun, Ha? Bingo, bingo, bingo. Wa pa ko mabinggo. Paghilom ka mo. Ginggangoli. Wa ka ba mamakak sa imong sulti? Nga, Tinuod ba kining imong gingon nga buhi ang akong anak? Tinuod ba kini? bungot zero. Mahal nga hari. Lions go to hell. Maong di ko mamakak. Kung ba, dako na ba siya? Unsa na iya kahimtang karon? Maayo pa iyang pagkabutang? Ha? Maayo pa, Ginggangoli? Arto. Nagsige Sa na kanang- lang og katawa ang mahal nga haring Ma. Saturno. Mura na siya nabuang. Mao. Wa niya kapag niyang kalipay 69. Arto, Salamat. salamat. Kung dili patundi mo, dili kong tabatiun ang tumagkalipay karon. Huwag kabutangan sa kong kalipay ng kasayuran nga akong libawan nga dakong buhi ang akong anak. Ug anak karon siya sa planetang Earth. Wait, sa payan, mahal nga rin Saturno. Happy ko, kun, happy ka. Mahal nga hari. Mahimo bang mo singit ko? Unsa ka na, F-69? Pasaylo mahal nga hari nga mo komento lang ko. Unsa ka? Ayaw lang kayo palapani ang imong kalipay kay tingalig madismaya ka. Unsay buot mong ipasabot? Mahal nga hari, ang gisulti ni Ginggangoli nimo. Usa lang ka panagna. Gawas nga way ebidensya nga tinuod kini. Wa usay resibo. Unsa? Pasibo. Kay suma sa akong nahibawan ni Ginggangoli. Tagsaray sipyat sa iyang taghap sa pagpanagna. Mas mayo, madili nimo palapanan ang imong kalipay. Ato una kining konpermahon kung unsa gyud kat tinuod ang iyang panagna bahin sa imong anak. Austura! Ayaw na pagtingog niya, F-69. Basta kay kumbisido ko. Ug dugay na lang ako kinikibati. Nga nagtuog ko nga dakong buhi ang ako anak. Ug karon, mato ni Ginggangoli. Dako na siya. Hingkod na siya. Mao sa labing madaling panahon, gusto kong mutaak sa planetang Earth aron pangitaon ang akong anak. Haring Saturno, lom na ang kagabiyon. Kinanglan na nga mo pahuway ka. Pasagdi lang ko, Arthur. Kaya gipangandaman ako ang pagtaak sa kalibutan. Giandam na ako ang tanan nga kinahanglan nga akong andamon ug dali. Mao ba? Oo, Arthur.
Kay dili ko buot mapakyas sa akong pagtaak dito. Buot ko pang estudyuhan ang kinaiya sa mga planeta. Gireview na ko ang mga pagtuon sa itong mga tigwangang scientist bahin ni ining mga planeta. Kung kuman ini, paninghaon na ko na sa sud ni ini simana magkabiyahin ako paingon sa kalibutan. O, kinsa man, buot mo ikaw ban mahal ngari sa maumong misyon? Pwede ba kong muuban? Wa pa ko masayod kung angay ko ba ikaw nga yuban, Arto. Dili ba, mahal ngari? Ako man imong sidekick, front kick, o back kick. Tinuod ka na. Apan, unsa man niya reaksyon sa mga namuyong sa mga planeta kung makita ka ngayon yana. Kay suma diri sa akong gi-review nga data sa maghihimong pagtuon kanina to ng mga scientist. Ang mga nagpuyo dito sa magyus sa Kupanagway. Mao ba, mahal ngari? Mao ka na, Arto. Mao ikasubo ko. Dili ko masaad o makapasalig nimo na mahiuban ka sa komisyon. Apan ako pakiunaon-naon kung timbang-timbang. Kung mooban ka sa mahal nga hari sa maong planeta, Arto, mooban sab ko. Gusto kong makasuroy dito kay once in a lifetime rani mahitabo nga magkataaki ka sa laing planeta. Kana, kung mo yun ang ngari nga muuban ka, wak man guys ha, mo pasalig na ko nga kong iyang sidekick, front kick, o back kick. Aw, okay ra na ko kung dili mauban sa mahal nga hari. Basta dili sab ka mahiuban niya. Kay unfair kung ikaw ray makuyog niya dito. Kay kick man gihapon ko niya. O kung sa ka nga kick sa mahal ngari, ako man iyang sidekick, front kick, o back kick. Wa naman tingalilain pa niya nga kick. Naapa Unsa man? og kana mao ako ang iyang kick. Ha? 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 Labing kamahanang pathala ug tagiya sa mga planeta o kawalangan. Ayaw ako pasakti. Tabangi ko mahikaplagan ang akong anak dito sa kalibutan. Nasayop ka kung unsa ako mapag-antos o kahigwaos na makita ko siya. Tabangi ako pathala. Pagkanino tanahon sa kalangitan. Makita na ako ning akong gigaan dapil sa baybayon ang kawalangan. Pagkanino sudohon sa hayag ng mga bituon. Dahil ay karon ang ilang kahayag. Marag gibati na ko ang kagaan o kasanag sa kundughan nga naglantong ini. Murabag may dili kasagaran nga hitabo nga moabot nga magkapalipay na ako. Karon ako mabati ini. Huwag ako makasapot sa akong kagalingon kung gano'n kini. O kung sa'y buti pasapot ini. Kung makalipay magani ka na kanimo, Juno. Kalipay ko usap kini. Unsay mo pagsabot ini, Malina? Wa ko'y laing mahuna-una. Kay wa kay laing gipaabot. Wa kay laing tinguha nga importante alang nimo. Nga mailhan kun kinsa gid ang matuod mong ginikanan, dili pa? Malina. Basi na lang. Nga tilimadon kini. Nga mailhan og mahangop mo na ang matuod nimong mga ginikanan. Unsa? Abot ba nay? Huwag ko makasabot karon. Kung anong ingon nini akong gibati, dili na ko tuyoon. Marabag, dili madoon kini sa
Sa usa ka maabot nga panghitabo nga makalipay na ako, nay. Juno, Nasabot na akong instinct kini, nay. Sama sa kumatiyon kung may magkinalan sa akong panabang nga mukalit lang, ug di na ako tuyoon. Apan ang nakalahi lang, wa ko'y malantaw. Wa ko'y mahuna-huna kung unsam gid ni. dili ka na mahitungod sa matuod mong mga kinikanan. Juno, Kung ingon yan ang imo hunahuna, nay, managsama ka mo si Malina. mao pa. Kung mao, dili ka gausa ni ining mga adlaw. Mailhan mo na sila. Nay, Huwag nakuhaon ka na nila, gikan ka na ako. Juno, ayaw pag hunahuna na, nay. Kabisang siya may tabo. Dili ug dili kita mahitabo nga biyaan ti ka. Kung may kausaban man gani ang dagan sa mga panghitabo, gusto na ko nga nakakanunay sa kukiliran na binsya. Hangtod-sangtod. Kusuga sa dagan sa mga adlaw linoy. Sunod si Mana, klase na. Hala, kanindot. Magkita na punta ninyo sa itong mga classmates. Maugid, Lindel. Og excited na kaayo ko. Ikaw, Radi, ay, hasta ko, oy. O, mayo ang taog masaroy og balik sa ating school ang superhero, no? Kay, miss na gid ako siya. Ano ka, oy? Pahiyom lagi ka. Murag na siya gahimuot sa kong gisulti. Hala, no, kalain. Kisa may dili mahimuot ni mo, uy. Ang sa'yo mo gikahimutan, oy. Ang, kuan. Wa bitaw, uy. Nakalain ni Malina. Dili ka musulti na ako. Ngano bitaw ba? Ay, wa lagi. Kalimti to. Ako ragud-tugod. Ikaw ha, nagduda na baya ko nimo. Niadto pagid mong miaging si Mana. Mao gyapon ka. Sa labtunon kaayo ka. Migitago ka na ako no. Kamo ni Chuna no. Hindi lang mo musulti. Wa manggod. Wa. Lagi. Bantay lagid mo si Juno ha. Sige. Ay lunch ko ninyong sultihi. May bawaan namang gihapon na nako ba kung unsa na. Awan niya oh. Dako og posibilidad nga mauna nang higayon na nga magkalagyo na ta. Malina. Kay kun mahitabo na, magkagulihang ang mga tao. Daghan ang mangita nimo. Og dako ang posibilidad nga mao ka ni mamahimong hinungdan sa imong pagbiya ining dapita. Og biyaan ako nimo sa hingpit. Dili ba? Lin, Tubag ako. Dili ba? Nganong nawa ka mo tingog? Ayaw paglingiw, Juno. gusto na. Dili ko gusto nga mahitabo na. Oo. Nahibaw kung dili ka gusto nga masahiran sa tanan. Nga ikaw maudi ay o superhero. Pero sa madukay o sa madali, moabot ka ng higayon na. Bisag unsaon pa na di mo paglikay. Tungod kay way aso nga makumkum, Juno. Malina. Gusto si Malina, Juno. Mao gituod ka na'y mahitabo. Kung mahibaw anas kadaghanan, nga ikaw mao ang giila nila na superhero. Kay dili kay kag Malina ka lang malayo. Mahimong laki usab ka nako. Kung mao naman lang gani na mahitabo, nay. Ay patinghalig, wa na lang ko maingon ini. Juno, Kay malti ka ni Binsya.
ug mahal sa dakos balina. Dili ko buot nga may usan ninyo malayo o mabuwag na ako. Dili gid nay. Dili ko makatugot na malayo sila si Nanay Pinsya o si Malina nako. Pero siya akong buhaton. Gusto si Nanay Pinsya o Malina. Maabot kita ang panahon nga masayran sa tanan ng akong pagkaako. Siya akong buhaton. Kinsa makatabang na ko anong mawa na kining akong gahom nga nahuptan. Kinsa man. Kikasubo ko ninyong duha, Arto ug F-69. Wahay sipsan kinsa nga gusto kong ikauban sa akong pagbiyahe paingon sa kalibutan. Gusto kong magilusara sa akong misyon dito. Hoy, Mahal nga rin sa torno. pero kinsa may makatabang nimo, mahal nga hari, kon magkinahanglan ka og panabang. Bitaw, mahal nga rin. Ako na ka ng problema. Basta, mag-ilusara ko sa kong pagtaak sa kalibutan. Kung taon-taon kong mawa din eh. Ang akong unang ministro, ang akong tugyanan sa gingarian, samtang wa ko. Ay, ayaw sa imong biyahe, mahal nga rin sa torno. Nagasalabat ka ninyo, mag-isakpan ko din sa gingarian. Laumin ninyo, nga mubalik ko ug madako na sa kong pagbalik ang akong anak. Iampo na mo ang imong kalampusan, mahal nga hari. Salamat ka ninyo. Iampo na mo. Ang inyong pag-ampo sa bathala nga mo'y tag-iya sa tanang planeta o sa tibuok kawanangan, mo'y maghatag ka na ko og kaligon. Maunon ko kini sa kong pagbiyahe paingon sa kalibutan. Andam ka na ba, mahal nga haring sa torno? Andam na ko, F-69. Magpaabot ming tanan sa imong pagbalik, mahal nga hari. Magalaom ka, F-69. Ganiyot, si Arto. Sore, mahal nga hari. Nang luod siya og nagol. Kay gusto gyud untang mo uban nimo. Mao nga wa nimo karon siya makita. Nagpahungaw ron kon asa manggani siya nagpahungaw. Mao ba? O sige. Di na ko magdugay, F-69. Usakay na ko sa spaceship. Sige, mahal nga haring sa torno. Panalanginan og ubanan ka unta ni Bathala. Hangtod sa sunod pang panagkita, F-69. I will miss you, mahal nga hari. Sige. Alto na ko. Misira na ang automatic kaputahan ng spaceship. Bulingkod ako. Aron mag-program ang akong pagbiyahe paingon sa kalibutan. Pabuta ko diha sa kalibutan, anak. Pabuta ko. Niya ang mabuton sa pag-program sa akong pagbiyahe paingon sa kalibutan. Ako nang isit up kinitanan. Pinigpindot ko ni ining green button. Musugod na kinigbiyahe pa rin sa kalibutan. Ano? Kumusta, Tyron? Mantigo ka na bang mo dismantle? O mo install niya ng robomot diha sa imong tuong nga kamo? O, Professor Draco. Og familiar na ko sa commands nini nga automatic nga mo receive sa bisan unsa nga gusto kong buhaton. O may tabo pinaagi sa chips nga gilubong likod sa kong o. Good. Very good. Og Professor Draco, naghinam-hinam na kong ikahimamat o ikabagat pagbalik si Juno. Good slugs nimo, Tyron. Maglaom ko sa imong kalampusan. Sa paggan yan ang imong giingon nga Juno,
dinhi sa akong laboratory. Makalao mong ipasalig ko na kanimo, Professor Draco. Ipaniguro din ako nimo. Very good! Mantigaw ka na dyan, Tyron. Very good! Di ko parehas ni mong bogo, Tadlong. Di ba, Professor Draco? Ayaw lang kay palabi sa imong butbot, Tyron. Ah, Kay kung istorya na isgutan, way makalupig nimo. Pero di man wa kapay agi. Nagkinahanglan kog deeds, not words. Okay? isog ko ni Professor. Ikatawaan po sa animal nga Tadlong. Yan ang may katawa ka, Tadlong. Nakasabot ka ba sa akong gisulti ni Tyron? Mo ba ka nagkikatawan mo? Kaya nag-ingon din ako nakasabot ko, Prof. Kalisod ako, ninjas ko to. Kakwang! Kaya sa man nagkikatawan mo? Kaya may katawa maka, Prof. Ako may katawa po ko. Parehas ko ta, di ba? Gago! Okay! Hanapog ka naman, Prof. Oy. Ayaw pagpatuyang og tabi nga parehas ta. Agtang ray parehas na tong kagwanga ka. Karon, kinahanglang bansay-bansayon una nimo kung unsaon paggamit niya ng robomod, Tyron. Namitapot ta karon sa imong lawas, sa imong tuong kamot. Namemorize na ako ang tanang commands nini, Professor, gamit akong utok. Oh, sige. Ipakita na ko ang imong natkatunan. Kung makita mo ang superhero, unsa nga commands ang imong gamiton. Kung buot mo siyang maluya o mawad-an sa kusog. Oh, kini, Prof. Kini. Niya. Ah! No! Good! Very good! Why lugod-lugod? Ah, Tadlong, kinsay way lugod. Wag ko mag-ingon nga dili ikaw, Prof, ha? Wag yun! Aw, lagi. Aw! Unsa? Congratulations, Tyron. Abi ko bulinaw ang soda ng utok nimo. Dili, di ay. Maantiko ka na. Nga sa ato pa, magkinaunsa, andam ka na kung ikatubang mo katong giingon mong Juno. O baga, kung kinsa man gyud ang superhero. andam na ko, Prof. Draco. Upaway una kita ug magsabot sa mga butang nga angay na tong sabutan. Ana ka pa mo biyahe balik sa inyong dapit sa Santa Barbara. Andam ng helikopter, Tyron, nga muhatod nimo balik sa Santa Barbara. Daw man kung mulampos ka sa imong gipasalig nako. Nga madamo sa akong laboratory kadtong Juno. Makalaom ka, Professor Draco. Makalaom ka. Sige, sakay na sa helikopter. Okay, Prof. Pilo! To! Naibaw ka na sa imong pagkabuhaton. Na, Prof. May thumbs up na sa iyang kumingking si Pilo. To! Kung sa'y may thumbs up sa iyong kuwingking, Yago! Aw, may ngunday kong may kumingking siya siyang thumbs up, Prof. Gago! Uplok! Ulpok! Bakuta ko, Juno. Kaya di na ko mahadlok pang makikatubang o makikaway ni mo. Dili na, Juno. O ikaw mali na. Mailog ko na usab ikaw kang Juno. Ha? Nagkarak may estudyante sa kampus. Basta mo pa balis klase.
daghan ko estudyante. Pero sa kanto-kanto, pila lang po ang manood. Videohan ako sa Malina. Huwag yun si Juno, kanag-uban. Sweet ka ha. Pada ako na si Vicente ni Bro Tyrone. Uy, nawag. Sami. Uy, Bro Tyrone. Huwag palibagay. Diba, Bobby? Hello, bro. Kumusta, bro, Gardo? May kinawag ka, bro. Timing kayo. Pag pala sugod ang klase din sa campus, may isent ako ni mong short video ni Juno Molina na sweet kayo. Ayaw na lago pagkita pa na, bro, Gardo. Kay ni anak ko ron sa Santa Barbara. Sa? Niya nga sa Santa Barbara? Masa lang? Yes, bro, di pa lang yun, Dugay. Pero sekreto lang ni nato, bro. Niya ko karon may mutang sa usa sa among pabangan diri sa lungsod. Kaya di ko buot nga may masayot nga ni anak ko. Aron limpyo ang akong pagbuhat sa plano. Nakadungog ka, bro? Papa, bro! Inaya ng tingog ni mo diha. Ayaw pagpasabot nga ako ang imong gikasulti. May kulba, bro. May kulba. Kay layo ko sa mga estudyante. Ako na ko sa nga di laos pros kahoy. Okay. Wapagay tarong klase, bro. Aos man, mana ako. Ini kagabi na. Kay may panagsultihan ta. Pero kinahanglan nga muani ka. Nga wa gi masayo da. Ug way may baw. Nga ako ang imong tuyo. Klaro ba? Okay, bro. Klaro kayo. Patik. Sa wa ko maduol ninyo, ganina ra ko nakamatikod nga nag-video na si karton ninyong duha, Juno, Malina. Oh, mao ba, Lindel? Oh, Juno? Ngano? Oh, wa. Tabi na niya yung duha. Mag-CR sa ko. Sige. Balik dayon, ha? Oh, o lagi. Asset kid na ni Tyrone si Cardolin. Kalapkot kinatawhan na, eh. Doon naman kasi kasulti sa cellphone kanina. Klaro kaayo, si Tyrone to. I-confront ka anak ko na si Lindel, no? Ha? Oh, ikaw, ambot ni mo eh. Unya nga na mag-video-video man siya, be. Hala, si Cardolin. Asa din na sige, ha? Uy! Unsa man to may buto? Nagkakuliyang ako mga estudyante ay. Nagkinahinay paingon sa nahimutangan ni Gardo. Ano di ay? Pagsusay ko na Lindel kung ano. Tingaling na unsa si Gardo. Sige, aris ako ha. Nakita kong kalit nga. Gilabay ni Gardo ang iyang cellphone. Unya kalit kining may buto. May kalabutan ka ini si Juno. Duna ka, ha? Doon siya dalhin. Kaya nagkagubot man ang mga estudyante. Murag, may nahitabo ni Gardo. Oh, ha? Nga naman ko no? Juno, Malina? Nga no? mahimo ba magsulti na dito sa likod? Ha? Unsay... Dali. Oh, gibira man ko kunin mo. Ato ta magsulti. Kanaway makabati na to. So, giangko nimo nga ikaw mo ay nagsunog sa cellphone ni Cardo? Hinungdan nga may buto kini? Mao ba, Juno? Sorry, Lynn. Pero, gipasidanan ko na siya daan. Juno, Wala si Vicente Kinsa na akong tugtag na makapasakit o mabinuang nimo. unsa? Mibuto di ang cellphone ni Cardo. Basta baratuhon lagi ko no, maugid ko no na. Daling madaot ug mao ko tong mibuto ang battery niya. Maunay sulti sa mga tao, Lindel? O day, may rasad oy, taggam siya. Gigabaan to ninyong Juno nga hilom nga nag-video-video ninyo. Uwa siya maunsalin? Napaso ang kamot kay misiga lagi kunog kalit iyang cellphone. Unsa? Hak ba yun? Unsa naman urasa? Hangtod karon mo pa man si Bro Gardo. May nang magasulti o nami. Ug maplano na kog tarong unsay una namong buhaton. Kanang wa gyud laing may baw, gawas lang nako og di Gardo. Oh, may nanawag. Kitsa man eh. Wa may ngaan nga na nakaregister.
Akong tubagon, be. Hello? Hello? Oh. Tyrone? Si Gardo ni bro. Oh, bro. Hain naman ka. Kaniya ramon ko nagpaabot ni mo. Sorry bro. Di pa ko makana. Kay may yayay ko ron. Kung sa'yo may yayay ka. Ay, kaya binata diha. Bita bro. Ang butoy. Pikalit ang siga. Yan may butong akong cellphone kaniya. Dito sa campus. Unsa? Nga na, good. Ang mga to. Ano to eh. Ibong bitaw. Kalit yung sigaw. Napaso akong kamot. May gani kaya akong lalabay na sa... Di ba ni buto? Wapap. Alam. Pulhog tingali ko no. Naunsaw ng pagkitabuha, oy. Unsa man, baratuhon tingali ng cellphone ni mo. Ay, good pa naginot ang mga refurbis, good. Lisod na. Kuya, kay madiskuhido ka na. Di tao ni Furbis mo eh. Pranyo na palit ako. Puno kina ko itong kwartang yung padaan ako. Branded to bro. Branded ba? Basig imit na, ha? Orig lang ito bro. Binuang diya. Branded? Unya, orig ba? Mo to'y nahitabo, ha? Ni buto? Parehas, parehas yun itong kitabuhan ito bro. Ha? Tay ikaw ito si Juno ah. Oh, Nagimunta siyang pasilon. Then, kahit lang nasunog ang pistula, may nunarpaso ka bro. usa? Tinuod ba ning gisulti ni mo, bro? Anong magkag mo bro? Kadiyo ta. Mangutaan ako niyo. Diha ba si Juno atong higayon na? Di ato siya ato bro. Man ko sila, medyohin malina ba? Oh, Kumayo sa itong panagsulting na muntag, pagtataon, mo din itabo. kun mo. Klaro na kayo. May kalabutan ini si Juno. Sa? Sa nagpanultino bro? Wa na ilain, bro. Klaro na kayo. Parehas na sa nitabo na ako. Mga ba bro? Pero ay kabala ka. Kay mubaws ta. Manimaws ta. Karon pa di ko mainumdumlin ba? Katong nahitabo ni Gardo pa dito sa eskwelahan. Wato'y kalainan gid sa nahitabo ni Tyrone dito sa dapin sa baybayon. Katong gikaaway nila si Juno uban sa iyang mga barkada, dili ba? Oh, ha? Maubalin? Oo. Halawa ka mahinumdum. Kuan. Oo, di ay no. Murag ninumdum na di ay kulen. Lagi. Mga man tugog, istorya hagod nga may katap nga ungo o barangan sila si Juno. Oh, bitaw no? Ano ka to, no? Unsa ka itong hitabua? Unsa dito ang sulti ni Juno atong hitabua? Waday kong kapangutan na ato niya, da. Pangutan anya ko nulin. Kay diha magid siya ato pagkahitabo ni Tyrone. Sila magid ang nag-away o nagkaatubang. Kinahanglan makasulti migpalik si Juno ugma. Kay basin tuod nga may gibuhat ka dili maayo si Tyrone. Pero murag dili sa tingali maayo nga makapasakit si Juno niya. Maong kinahanglan magkasulti gid mi ugma. Kinahanglan gyud. Nagkasa ako kaganina ni Gardo. Napalimutan na sa ko. Pero dili na ako intensyon nga upasakit niya. Nakalitan ako sa gisulti ni Lindel nga givideohan mi niya si Balina. To. Unsa man to? Ayag, murag ba itong aeroplano nga kalit lang nga mikilab sa ibabaw o kusog ayo? Unsa man to? Oh, nagkapati ka ba ato murag may mikilab lang at tingog ug mikalit lang og hayag ug nawasap dayon. Nagkamatikot sa dekato, Naibidya? Oh, kay murag dinhiraman sa atong tungod. Mura ba itong aeroplano sa kong tanaw, Nay? Grabe itong fighter plane sa mga Air Force? Kung fighter plane, nganong dili magkaayo sabak, mikilab man lang. Kay kadang fighter plane, sabak manggod kaayo na. Kay mga supersonic man ang mga eroplano, ha? Na, ambot ko lang sa tunay. Oh, manihapon na ka ta. Gani narabaya ko nimong ingon nga manihapon na Oh. ta. Ikaw, gyud. Si nanay. At na gibati na ko kagutom, Nay. Manihapon na ta. Dinala ko sa kalibutan.
Mitong para kini akong kimaniho nga spaceship. Okay, ingon sa kikupaan ko. Naghinam-hinam na kong bakita ang pinangga o nawa kong anak sa tukay ng panahon. At ako, makita na yun nila. Makita ka na ako, anak ko. Gusto nyo kayo napitang akong kitumpahan sa spaceship. Nga kinasalayo ang bukid. Ug maninaw na ko ang gawas pinagi sa mga eye camera na naglibot nining spaceship. Pagkanindot ay nining kalibutan. Bisan tuod, medyo susama kini sa among planeta. Pero lahi gyud ang iyang pagkamadanihon. Usa kini sa magkama ni Bathala. Pagkagamahanan mo kayo at Bathala. Dili gayon patukat ang imong kagamanan. Pero sa di pa ko magawas din sa spaceship, kinahanglan nga ma-explore na nako ang tibok palibot o sa mga dapit na mabot sa radar system nining spaceship. Kay kinahanglan maistudyuhan ko ang kinaiya sa mga pinuhat kinagpuyo din eh. Oo, alarma. Nagpasabot na may nagasood na laing pinuhat din sa spaceship. Pero, no. Masakay kita buha. Uwa pa ko mag-abdi sa bisang asang pagpahati ni. Ang monitoring sensor, madetect yun ini. Nagdaga na ang sensor o malukit na kinini kung hayal siya mabutan. Kinahanglan ako kay may bawan kung usa kini ang akong armas. Nadidik o nakita na sa dikdiktor. Kini may mutan. Si Alto. Siya ka nang anaa sa trashbin ni spaceship. Sorry, mahal nga re, nga ilom ko misod sa spaceship o mitago ko sa trashbin. Di may mong malayo ko nimo, mahal nga re. Dili. Usa pa ba akong mahimo, Arto? Ganiya ka naman. Nasuko ka ba nako, mahal nga re? Usa ba akong makuha kung masuko ko ni mo, Arto? Katawa ka lang. Usa may kasulti ni F-69 kung masayon siyang hidong kang yuban ako. Di lang na magsaba, mahal nga re. Secret lang nato eh. Usa secret nga mangita mangin sila ni mo dito sa Jupiterium. Usa may nahuna-una kung dili ka makita. Problema na nila. Dili na ato problema. Basta na, di mo, Arto. Anong mingisi ka man? Nalipay lang ko, mahal nga re. Nagkauban lang gyapon ta. Oo. Pero dili ako kabubuton. Basag di lang, mahal nga re. Kay pasalig na ko nimo. Nga di ka magmahay sa uwa mo pagkasuko nako. I will do my duty to God and my planet, the Jupiterium. Dako kog ikatabang nimo mga ngare. Tungod kay mantigo na kong mupirit sa mga kahimanan nining spaceship, labi na ang iyang monitoring and radar system. Bao ba, Arto? Yes, mahal ngare. Gusto na ko gasuhiro na to sa atong radar system ang tibok palipot ngadto na sa mga dapit nga kutob maabot sa atong sensor. It's very easy, mahal ngare. Ako na may bao. Relax lang ka diha. Kaya ko to. Maugyo ka na akong nabiliban ka ni mo, Arto. Sige. Palinguhaag yun, nga dili ko magmahay.
Misingit ka uban ako sa ilo. Paniguhag yun. Don't worry, mahal ngari. Be happy. Kana, pahiyom jud. Ang akong presence mo ay magwagtang sa imong makalay o kami nga mahal ngari. Sure gyud ko, ana. Maubag ka. Karyot, kay niya. Disugdan ko na ang pag-scan sa tibok palibot. Apil ng pag-secure sa mga area nga way mga hulga sa atong seguridad. Niya. Oh, tanawa mahal ngari. Tanawa kining nakita si screen. Wala, mura kinig dakong syudad. Tuwing. Oy. Unsa man ron? Unsa na? Ngi! Nakatuog ding mahal ngari ug may pakapin pang hagok. Sige, islet lang diya mahal ngari. Total, ma-retrieve man nato ni kung unsang mga dapit nga akong giskan gamit ang radar system. Niya. Oy. Hala. Unsa ning akong nakita? Unsa ni? No, dili. Unsa man ning akong nakita? Unsa ning salida? Nay babae nga nagsayaw-sayaw ug naghubo. Kalain ganahan sa ta. Mao ni paborito ni F-69 sa bastos nga robot. Wala oy. Kalain si babae naghubo sa tanan. Allah, kakuyaw sa panuhot. Oy, purya gaba. Kadaganda ini lang naghubo. Lain-lain ang beauty, lain-laing lawas. Nay gamay, nay tambok, nay nipis lawas. Lain-lain po ang agoy, biguti, wa. Placido! Kitam ko na ko. Gago kitam ko. O gihapon. Bahay ni Tatay Placido. Nakita na ko sa Tatay Placido. Pero nahi ang iyang panagway. Huwag nagpagitag yapot siya nako. Sakay siya sa... Kadit. May nahinumduman ko. Gusto. Katong ako nakita sa sayo. Kabiit itudap na sa baypayon. Namikilab lang. Murag ingon niya ang iyang gisakyan. Unsa'y pati pasabot ini? Unsa? Nagdamgo ka na usap kay Placido. Pero lahi ang iyang hitsura. Unay bin siya. Ug sakay siya niya tumurag eroplano nga mikilab lang. Unsa? Juno. Unsa man gid ang buti pasabot ini ako nadamguhan ay. Ganong nagbalik-balik man eh. Unsa man ang koneksyon ini sa akong pagkaako? Unsa man gyud? Juno. Unsa pa ka nang buot mo pagkigsultihan ako, Malina? Bahin kini sa nahitabo gahapon din sa campus. Sa nahitabo ni Gardo Juno. Ayaw nagkalain ha, pero... Sulti. Unsay mong gibati human mo. Mapasakiti si Gardo. Malina.
Tubag ako, Juno. Unsa? Ana kanimo kanang robo mo, Tyrone. Kung gusto kang mubaos, ninanggingon mong Juno, buhata dayon ka na. Mubaos ko niya, Professor Draco. Di lang sa iyang gibuhat ni Gardo, lakip na sa akong niaguman batok niya. Good. Very good. Kay gipanumpa ko kana. Samtang anaapay uwat kining akong kamot nga iyang binuhatan. Di gyud ako siya'y kalimtan. Iya kining handumanan. Basta, tumana lang yun ang atong sabot. Dadon mo siyang buhi dili sa laboratorio. Kaya may giplano na ko niya. Kanus amo siya madani, Tyrone. Ha? Kanus amo siya madani, Ay kablaka, Professor Draco. Ipaniguro na ko ni mong madako gid sa diha sa imong laboratory. Makalaom kay gini, ana. Timanaan ko ka nang imong gisulti, Tyrone. O, kinahanglang tumanon mo kini. Kay ako'y tao. Nga kung pasaligan, kung saaran apan pagyason, mausab ang kolor sa akong buhok. Oh. Ha? Unsay mausab ang kolor sa buhok, Professor? Buko ka gyud. Gamita ka ng utok mo. Ang buhok kong ipasabot. Ngalain ko kung masuko. Kung pagyason, di bisan kinsa. Kay imo man kung ipalaom. Obligado kag yung mutuman sa imong gipasalig nako. By crook or by hook. Mao ba, Professor? Ako sab musulti nimo. Nga ako say tao nga dili mantigong mamakar ug mutuman gyud ko kung unsa may akong gipanulti. Kana? Maunay akong gusto sa tao na ikasabot. Maong ay kabala ka, Professor. Sa gikaingon ko na nimo. Dad-on ko gyud si Jono sa imong laboratory. Mao maghanay pasalig og sulti ni Tyrone, Prof. Aw buton lang ta aron ta madali. Diyan lang ko makiglalis pa nimo. Sayon sa may tanaw mo, ni Tyrone, Tadlong. Kung ako imong pangutanon, Prof, ako mo ingon nga ang pagpakasa tawhanon o ang pagpasaylo balaanon. Buang! Wa kagyoy tinarong Tadlong. Agay, gihapak mga kunin mo, Prof. Sakita kong Prof, oy. Wa ko magpatambag ni mong kanggawa ka! Wa ta mag-program din, he. Tinsi ka lang. Bitaw, Prof. Ang ako ba? Posulti lang yung kunin mo, Prof. Nga wa ko'y salig atong Tyrone. Unsa? Naon nga to daan, Prof. Gara kayo, presko kayo. Dili parehas na ko nga dubok. Klaruhan ang gisulti ni mo, Tadlong. Ayaw pag hinanggaw. Unsa ipasabot ni mo? Mas kasaligan pa man kong naong ato niya, Prof. Hanggaw lang kong kitsura kay niya. May kami angkon ka, Tadlong. Gwapo siya. O ikaw, puwerteng batia. Sakitag siltian. Aw, sige lang, Prof. Pero, dili basihan ang kamaayo og itsura sa tao aron siya matawag nga kasaligan. Correct. Husto ka, Tadlong. Mauganang giagwanta tagi kabisan maura tao na inaabot sa imong hitsura. Okay ra, Prof. Patas ra ta. Kay jagwanta taman sab ka. Unsa? Kung sa alang nimo ang ako nabuhat ni Gardo, Melina. Dili ko sab katumahimo kung wa pa siya magbinuang nimo. Walay kaso kung dili siya makasal nako.
Ayaw lang ina sa pagsabot ang akong gisulti, Juno. Ang ako nga concern lang ko nimo. Dili ko gusto nga may mapasakitan ka. Nagkasabot ko. Og salamat sa imong concern. I love you, Juno. I love you, Malina. Mao ka na'y gipakiksultihan ni Malina ni mo, Juno. Doon na siya. Ay, husto siya, Juno. Naibin siya. Dakong sayo ang imong gibuhat. Naibin siya. Nay. Pero ang imong nahimo, linugdangan lang usap sa gibuhat ni Cardo. Kay dili ka makahimo ni Ato kung wa pa si gibuhat na dili maayo, dili ba? Nay. Pero dili ko mubasol nimo kung nakahimo ka man ni Ato. Kaysa ako nang ikaingon, tuga ka sa panahon. Ug aduna kay obligasyon o gimbuhaton isip usa ka superhero nga pagpanalipod sa mga dinaog-daog o ni bisan kinsa nga nagkinahanglan sa imong panabang. Mahal nga rin sa turno. Pagmata, mahal nga rin sa turno. Wake up, my king. Ato, Ah, kipukaw ko nimo. sorry, mahal nga rin. Pero natuman ko na ang pag-scan sa tibok palibot. Og nahuman ko na ni. Og dinis sa atong nahimutangan ang kinatibok aning dapit nga atong gitugpahan. Kutob yun sa maabot sa atong signal. Gusto ka bang mutanaw sa akong gihimong pag-scan? Pinaagi sa atong radar system, mahal nga rin. Palihog ko sa pag-review, Alto. Pero ako kining may estudyohan. Aron maplano na to kung unsay sunod nga paghimuon natong mga lakang kini sa kalibutan. Karon nga natanaw na nimong antanan, mahal nga rin. Unsay imong ikasulti? Susama ra sa atong Jupiterium kining kalibutan, Alto. Bisan ang mapinuhat ka nagpuyo nini. Apan, they are 30 years behind sa atong technology. Gusto ka, mahal nga rin. O kaya raw sab na to ang pagpahiuyon sa ilang pagkinabuhi din eh. Mao ka na, Alto. Naibaw na ko kung siya kuwato. Pero kinahanglan nga ako una kining planuhon, una ako mulihok sa pagpangita sa akong anak. Mag-agad ako nimo, mahal nga rin. Nara ko kanunay sa imong kiliran. Daghang salamat, Alto. Wa ko magmahay nga hilom kang miuban ako sa akong pagbiya sa Jupiterium. Dagang salamat, mahal nga rin. Nasabot kong nadismaya si Juno na ako. Tungod sa akong pagkuriher niya. Sa iyang nahimo dito ni Cardo. Pero wa ko'y laing kilantaw. Ang iya rasab na kaayuhan. Dili ko sa buot nga makapasakit siya sa uban. Kung mahimo mangita siya paagi sa pagsumpo sa mga nakahimo og sayop, nga dili kinahanglan mapasakit, mas maayo tingali nga mo ka na iyang buhaton. Mahal ko siya. O hinaot nga hisabtan ko niya. Hinaot pa unta. Kalipay na ko ang pagtabang sa nanginahanglan, Devincia. Ug sa isulti ni Malina nako, sa imong pagpasabot nako, wa ko musupak ini. Dasayod ko kung sa ang gusto o kung sa asayop. Pero sa pagangahan nga mao kining akong kahimtang, kag-iisip nga malalaban, diligid kalikay nga dunay masakitan. Pao nga ako napalantawan. Katigalig, kung dili ko makalingkawas ni kahimtang nga, tigil ang pag-ilan ako nga superhero tingali. Maabot kita panahon nga magkabuak ni Kamis Malina. Juno, Dili ba, Nay? anak.
Hinungdan nga nakaingon ko nimo, usan niya na kay gayon. Kung mahimo pala nga ihatag ko sa lain kining akong pagkaako. Ako gikinambuhaton. Kaysa ako tanaw, dili na ako kaya kining mga responsibilidad, dahil siya. Dili yun. Juno! Karon, di na ko mailan nga si Tyrone nining akong bayon. Wa na sa ko'y kalainan ni ini sa robot. Haom kaysa kung o kining o sa robot. Unan panining robomot. Diin anaan ini ang tanang gahom nga akong malkontra sa superhero nga si Juno. Pabutago! Kumusta na karon ang cyborgs nga si Tyrone, Prof? Wa pa ba siya malawag nimo kung unsa na balita niya? O unsa na iyang nahimo? Nagpaabot ko sa iyang tawag tatlong. Pero dili ko magdali-dali. Yatagan ko siya gigong higayon na makatuman kung unsa may iyang gipasalig na ko. Tanawon ta! Kung unsa iyang mahimo. Tanawon ta! Happy Tax ceremony, Lin. Wa palagi si Junior. Gabiha, oy, mapalid man ko. Lama itong pangupawag ko. Murag na ubos to si Juno na ako, Lindel. Iubos? Ngano ko eh? Ha? Kuan, kining... Kuan, kalimti lang di ay tulin mo. Murag may something wrong gid niyang duhada. Nag-away mo? Hala, nindot na ba ko nun nanguman sa away? Ay! Nga naman di ay? Naadi ang feeling. Naadi ang kulba sa mga pagbati. Bug. Ikaw, kid, Lindel. Bitaw, uy. Pero, naunsa din mo eh. Sulti ko pa, nagwar mo? Nagwar? Wa man. Unya, unsa na itong buton ta namang isulti, pero wala ni mo gipadayon. Katong maingon ka nga, brad ni ubos ni mo si Juno. Obe, unsa na ito? Kuan, may gamay laming problema, Lindel. Unsa bang problema, ha? Halin? Basta. Sorry nga nga, amo na ni. Ay, maes malang ninyo, oy. Karon naman mabalik ni ang superhero or ang patas na to. Uy, Lindel, nakakita ka na baga kayong aso? Asa ba? Hala, kabukas na ato. Mula di kong sunog mo na ini. Di ka na, no. Bitaw, nakugit kayong sunog. Ay, bawa na pagka si Juno sa mga sunog. Hala, mga tataasa ng sunogin. Nga naman? Nagkasiguro man ko mo at sige ng superhero. Aha, hala mo na rin kayo na nga magkakita, Milin. Sana na, mga tuta, magsusin na. Hindi na mo sa pagkakaso! Che, yan ang pinang bugiro, gato ay. Wa ay. Unsa man ang bagang aso, Gardo? May alien na robot nga nagkaroon sa Santa Barbara. O, ibasunog niya ang mga building sa lungsod. Unsa? Lalo? Alien yun? Kilala mo pa ako si Juno eh. Sabi mo na mo, Lindel. Hello? Len! Piyasa ka ko yung atak ko! Hoy, mali na yung atak ko! Usapan ninyo ang kayo nga magawa ating robomot! Usapan ninyo! Sige! Tawgan ninyo ang inyong superhero! Tawgan ninyo siya! O palabanan ninyo siya! Ha! Nakita ko sa kong una-una. Kabayo sa katao nga naisama sa robot na may sunog sa mga building sa lungsod. Kinsa ka rin siya? Ganong iya kinigibuhat. Kinanababutan ko sa lungsod. Pakusgan ko nga ako pagluban. Hop!
Juno dito sa kampo. Hain mo ni Katia. Ah, Lindel, huwag si Juno. Si Juno. Ay, ano di ayan? O sa may mahimo ni Juno sa sunod tuiklong suit. Oh, aha? O, kukuan. Kini nga. Pasilan nyo na unsa naman na kalibutan. Uy, tak sa radyo. May robot ko no nga mura pud og tao ang hinungdan sa dakong sunog dito sa lungsod nga nagpaninggit og nagpangita og naghagit si superhero nga mo pakita. Oh, unsa? Unsa, Ginoo ko, mao kaday-day tapo sa lungsod, Malina, Lindel. O nang din siya, gabiha lagi ni tabo anang. Hain man din si Juno nang din siya. Gani daramang nakanakaw si Juno, Malinda. Tingali to ato ni diretso sa lungsod, sa dakong sunog. Oy, Ansa ito adito sa lungsod si Juno nang? Sa sunog? Tuwa dito? Magunsa man siya dito nang din siya. Magunsa siya dito nang? Daghara kayo mga building ang nasunog. May dagong sa unahan. O daghang tubig ana. Wala may pagi. Ako na siyo pon aron makawan siya napita ug mapaong kayo. Aniya. Pagaw sa inyong superhero! Payo mo tabang sa inyong superhero! Uy! Usa na! Ni Uwan dito sa unahan! Galit lang ni bundak ang kusog kay Uwan! Ug mapaong nini ang mga nasunog ng mga building! Animal! Ganun bisunog ni mga building din sa lungsod. Hoy! Ha! Ang superhero! Diagit siya! Gusto si Professor Draco! Mupakita gisa kung may kalamidad! Pagkuhan dito sa paghunong sa pagituwa. Kung dili ka gusto nga may mahitabo nito. O si Kinsa kang mimando kanako! Ha? Dawata kinimbulog sa kayo! Ha! Kaptik yay! Nakaligay siya! Ha! Ibanduhan ko ito sa paghunong ng itong ituwa. Ha! Ako di ko mapugos sa pagkasakit mo. Mau ba? Tanahon ta! Pauwanan ko ikaw sa mga kayo! Ni ang mga kayo! Sige! Lihay ko ito sa iyong mahimo! Lihay kini mga pulog sa kayo! Salbahis! Huwag siya mamatay na ako! Ibo ko gipugos salbahis ka! May nanawag. Si Tyrone. Hello? Tyrone, kumusta? Nakuha mo na ba ang superhero? Madam mo na ba siya din sa laboratory? Malpak imong impetsyon, Professor Draco. Ha? Period ko mamatay tungod ini. Unsa? Animal panuway! Unsa na akong giingon mo, Prof. Drac? Ha? Hitsura lay tarong atong Tyrone. Wa siya magsilbi sa superhero. Makalagot. Ang ako pang imbensyon, ang ibasol, nga diriyot siya mamatay. May langani kung okay na kay gayon siyang ikiasgikan sa superhero. Huwag na mugukod niya kay nagkapuliki o baong sa mga building na nasunog. Ha! Panya, Prof. Nausama na iyang sot sa o ug ang robomot, ha? Wa mga guba.
Ambot lang kagaong! Kikiputol ko niya mo pa nagsulti tungod sa akong kalagot! Ba lagi maayo niya, Prof. Pero di kaya sa otot. Muna-muna pa niyang pasalig. Nga kaya na niya. Pero di ay, Diyoko, gilanghag! May lang pangandak, pero way ikabuga. Correct ya ka, Prof. Baray po na itong tawhana. Ikaw po taong, kaulu-uluhan, mito sa dayon niya. Agay, Prof. Teka na kay glumping na kung ha? Sige na mo gahapak, Prof. Way problema, tadlong. Bisan kapilapan malumping. Kay pwede na itong ilisan. Putaw! Kanang imong nga lumping! Hala, no? Putaw yun nga, mataya man ha, Prof. Kung sa'y gusto mo, ha? Fiberglass? O gusto ka bang transparent? Nga musihag? Kung unsay sod, sa'y mo, ha? Saman? Mura ko ang nag-alien nga, iti, Prof. Kay angayan ka man sang mahimong ite. Unsa nga pagka-iti, Prof? Unsa nga pagka-ite? Itis manok! Animal, inayag Gardo. Gardo, inalagap dos! Sinsya na ka, bro, ha? Sinsya na ka, bro, Tyrone. Mamil sa malug, pasukon hunaran, hapdos mo gina. Sa akong nasaksihan sa superhero, Bro Gardo, sa iyang mga nahimo, dili siya masayon, dili siya sayon kontrahon. Kay daghan kay siya gahom. Tiaw may, daghayo nakasaksi, bro. Umurag isuyop niya ang bagdang mga dagom, o napauwan niya kini, nga mga hinunggal niya, napaong ang sunog sa building. Gusto na. Di na ko gustong mamati pa sa iyang mga nahimo. Pero siyang pamina, bro. Siya juga si Juno? Ambot, wa pa ko makasiguro. Makaingon kong dili. Makaingon sa kong... Ambot! Lain na usab nga bayalihong buhat ang imong nahimo, Juno, sa Santa Barbara. Og proud kaayo ko nimo. Og tungod ini, may premyo ka nako. Oh. Juno? Ngano? Wa ka ba ganahi sa akong paghawak nimo? Unsay nagpaabot sa itong relasyon sa unahan, Malina? Unsa ka ha? Juno? Juno? Napanglatawan kong dakong babag sa atong relasyon ang ako pagka-superhero. Unsa? Unsay akong buhaton aron bawa kininako. Unsa man, Malina? O kinsa baga katong giingon mong katunga tao o katunga robot nga misunog sa mga building sa lungsod, Juno? Wa ko mahibaw na eh. Pero na ako'y nadunggan nga nagsige siyag sangpit sa superhero. Gihagit niya ang superhero nga mopakita. Ug sa akong pagpakita, mao katong nahitabo. Kung dili patungod sa daghang building nga nangasunog, kamay ako gisiguro nga mapawong ug maluwas. Makuha unta ko siya og mailhan. Pero may panahon pa. Nahibaw kong magkita pa migbalik. Magkasugat pang amo mga daan sa umabot nga higayon. Ug inigabot na higayon na. Paningaon akong makuha og mailhan ko siya. Ug anong ingon sa dako kay siya kalagot ako isip superhero. Arto! Nangaring tulong! AM at your service provider! Pagandam, kininig gabi una.
Suwayan ta ang pagtaak sa kalibutan. Sugdan na nato pagpangita ang akong anak ginawa. Andan ko sa kanunay, mahal ngari. Pero, mahal ngari, kung saan mo man sa pag-ila sa imong nawang anak, nga dulaan naman sa 20 katuig siyang nawa ni mo. Og dili lang kay kanalang, kay gamay pa siyang bata nga nawa ni mo. Ninyo ni mahal nga Reyna. Wa ko may baw kung saan nato. Pero malaumon ko, kung magkita gyud mi ug ang akong anak, ug magkailanay gyud kami. Nasayod ko ni anak ato. Mahal ngaring Saturno. Komportable ka ba diha sa kong likod, Arto? Sud yan ang backpack. No problem, mahal ngari. Don't worry about me. Kay bisan niya ko sa backpack. Makita na ko kung sang imong makita. Kay high-tech ko. Kaya tungod sa built-in radar system nga niya sa kong lawas. Maayo, Arto. Sige, mong gawas na kita ng spaceship. Aron mulupad na kita gawas nini. Okay, let's go! Mahal ngaring Saturno! Nakita mo ba ako nakita sa bus, Arto? Very clear, mahal ngaring Saturno! Makita nimo ang kanindot sa kalibutan. Mao kini ang gama sa tong buhi nga bathala. Ang bathala sa tanang mga bathala nga mo'y tag-iya sa langit ug kawanangan. Wa ko magtahom ngayon din ini kanindot ang kalibutan, mahal ngari. Very nice, very beautiful. Pero abot lang kang mga pinuhat nga nanimuyo din eh. Wa ba nimo maskan ang mga dapit nga makabati ka sa mga panagsulti sa mga binuhat sa kalibutan? Wa ko makafocus niya na, mahal ngari. Kay nalingaw kong nagtanaw sa mga talanahon sa kalibutan. Sa mga talanahon o sa dili angay tanahon. Ay. Hapit na kita maabot sa dapit nga naidaghang mga building. Pangandam ng daan. Kay kung makakita na kong dapit nga safe na tungtupahan, mupaubos na ko. Aron mga tugpa o mga taak na kita dining kalibutan. You're the boss, mahal ngari. Your voice is my command. Oh. Unsa kini akong gibati? Ganun mo gaan kay nga kong pamino sa sud sa kuntukan. Pero may pagbati nga dili na ko masabot. Tiga ako pagigda din sa tigbayon dapli sa baybayon. Kanagsudong og naglantaw sa mga bituon sa langit. Karoon ako mabati ini. Ngano kini? Oh, may naglupad. May naglupad yun. Mabangon ko. Gusto, ako ni sundon. Mulupad ko. Oh, gitawag ko ni Binsya. Gabi na, klase ka pa ugma sa buntag. Katuog na. Magpangin na ako dito sa gawas na eh. Wapang sa kubatian ka. Igo-igo po tingali nga magdukagid ko. Patuon ako, Juno. Sige na eh. Musod ako sa kwarto. Hoy, sa bagay, nagpaabot ka kaugmamon ni Juno ni kayang kahimtang. Sa iyang pagkasuperhero. Unsa man, Diyos ko. Unsa tong imong gisulti, mahal ngaring Saturno? Wa ako magasabot sa gibati kaniya, Arto. Kalit lang nagkaan akong dugan. O kalit lang nga murag may kalipay sa akong kinailanman na dili ko masabot. Mao ba, mahal ngari? Libo ka kung kutawan na da. Nganom ka to? Ampot lang. Basta sa ako nang gikayonin mo, wa ko magsabot. Sige na lang, mahal ngari. Kuha man ka ni kakasabot. Ako pa. Ikaw cute, Arto. Pangandam na. Ay may dapit na kung gusto na kong tugpahan
ug way makapatikod nato. Okay, mahal ngari. I'm ready. Kinsa udin mga gikan katong tao nga katunga robot ug katunga tao. Ganong yung gisunog ang mga pinting sangsyon. Unsay ang katuyuan? Suwayan ko sa pagkulang-kuhay sa kong hula ang akong panagkatubang itong higayon na. Gusto ka, Bro Gardo. Iyang bayhon, ang gid to o di Juno. Pero ang iyang lihok, ang iyang gipakitang kabtik, di man katuhuan nga siya si Juno. Meron. Ang ngayon minumduman ba? May maskara ang superhero. Ang napasabot. Pasabot na na. Ha? Eh may maskara siya. Di siya buot ka makita sa mga taong iyong pinagway. Sa laktod. Di siya buot may ilan sa mga tao. May punto ka, Bro Gardo. Ya. Sabihin mo ba kayo posible ka si Juno, no? Pero sa mga abilidad ni Juno nga kaniya itong saksihan. Kung mo di basihan ba, may posibilidad nga siya gitawag sa kinighanan karoon superhero. Sa kong sabot, bro. Oh, di ka buot kang maingon nga siya si Juno. Kana, tulad siya mong garbog silos nga niya, di ba? Buang ka? Ako magsilos ko? Ha! Nong ka! Bro. Makals. Kita rin istorya, ha? Walay nagpapati na to. Don't you worry. Ang mga pagtabo, tali ni mo o ni Juno o ba ni Malina ba? Daya kayo, may silos ka o kalagot ni Juno. Ay! Saan? Gusto ko, bro? Gusto ko, di ba? Gusto si Bro Gardo. May posibilidad gituod nga siya si Juno. Ay! Unsa may akong buhaton nga may bawaan ako nga siya gyud ang superhero o dili. Unsa man. Abi ko ba gitimanan mo ang tanan kong gisulti ni mo, Tyrone? Nagtuo kong misod sa imong utok ang tanan kong gisulti nga kinaiya sa superhero. Sorry kayo, Professor Drago. Na-underestimate lang ako siya. Ayaw na lang ganig pagpangatarungan pa. Sa pagkig-away, Tyrone, dili mo'y makahimo kanimong magmalampuson ang imo ng gahom. Angay usog kinin mong gamito ng imong utok. Utok nga puno sa kalantip o dili utok nga binugok. Nakasabot ko sa imong gisulti, Professor. O sorry kayo. Sayon kayo ang pagpangayog suri kung masipya ta. Pero sa pagsalig sa taong nakahimo og sayop, lisod na. Atagi lang kong igong higayon, Professor. Na ako kining may studyohan. Una ko muhimo og lakang sa pagpakigbatok niya. Balik diri sa syudad. Kinakapay daghang angay makatunan. Una mo mabuntog ang giilan ninyong superhero. So, bro, balik ka sa syudad, bro Tyron? O bro, kung sa akong pagbalik, ipaniguro na nako nimo na may baw-an na gyud nako kung si Juno ba ang superhero o dili. Ayun na, bro. Ibakalagod ka na. Halos na ang mabahay din ato, ba? Halos na akong uya mo si Cindy, ba? Ang superhero ni Permeng Sigutan, lagod kayo. Muna, dako kaig nahimong kadaot nato ka ng tawhana. Kung si Kinsam gina siya, basay ka ka. Sa akong pagbalik, naklar na ginaunya nato ang tanan. Sayangan gid ko, uy. Kung nga nang watch ko ni ato sa lungsod, dito man ang taang superhero. Ayaw na lang paglaom ato superhero, Lindel. Kay doon na nato sa hinigugma. Ha? Ano ko tang naibaw ka, Lin? Ano nahibaw ko? Basta lang. Kaya imposible man gud kung wa pa siya hinigugma. Gwapo gud siya, unya buutan pa gyud. Kalma og matinabangon. Oh no, giun sa man mo pagkasayod nga gwapo siya. Nakakita na di kasi ngitsura nga nagmaskara man na siya. Ha? Kuan. Di naman gud literal lang akong gipasabot ni mga gwapo siya gud. Sa mga maayon niyang buhat ba, maunay makadani sa kadaghanan niya, dili ba? Oo. Ang samot na gyud kung maklaro gyud atong gwapo siya.
Pero, Lin, unsa itong balita oy sa nitabong sunog sa lungsod? Tinutong istoryahan nga doon ako ni robot na tao? Mo ako ni nagsunog sa mga building dito? Ha? Mauni sulting Juno Lindel, nga katong robot o katong tao tong nagsunog sa mga building sa lungsod. Ha? Kay nakaadto gid si Juno atol sa mga hitabo, Lin. Nakasaksi gid siya atong hitabo. Kuan, wa mo ko kung mag-ingon nga nakasaksi gud siya. Istorya ra pod gud ang iyang nadunggan gud. Oh, nangupang ko kalindel na may tungtok na ko. Nadyo kay namatikdan ni Mulin. Namatikdan? Unsa gud? Kuan ba? Basta magkais ka ganit ng superhero, no? Wala dyan kag suhito og nakakita na niya. Ha? Daghan kayong tao ni ilang gitawag ang syudad ato. Ug sa kadaghan sa mga pinuhat ni Napita, naginganda nila ang tao. Wa gyud parehas ni daw itsura. Mo ba? Mahal nga rin. Ayaw pagtingog ato. Hindi mga tao nga nagpingon ini akong kilikuran. Tay, papay may abot nga ba sa paingon sa uptown? Ha? Ako'y imong gipakinsultihan. Di ba ikaw ang akong giatubang? May lahi pa ba kong gipakigsultihan? Uy, ang detektor ng robot na niya sa kumbag. Niya lang ba? Nagpasabot kini nga, niya sa kong palibot ang superhero. Niya siya! Daga ng mga tao nga niya sa palibot. Kinsa makainin nila. Aninawon ko mayo palibot. Ug bantayan ako ang mga lihok sa mga tao nga niya sa kudol. Yun lang. Kini ka ang tiguang nga niya sa kutabat. Nga may gikabiba nga napsak sa iyang likod. Dili siya ang superhero kay idara na siya. Batanon ang superhero. Sa kinintag sa ako kibatin eh. Murag may signal o vibration ko na sinati eh. Gano'ng kini? Uy, may batanong daling nagpalayo. Wanay lain. Siya ang superhero. Sundan ko siya. Arto, huwag ko magsabot sa kibati, Arto. Kung sa imong paminaw, mahal nga rin. Murag kong... Mura kag kalibangon. Ayaw papinuang, Arto. Ayaw papinuang. Wa man kong magbinuang. Nanagap lang kong makatag-an ko nimo. Pero, way siguro nakatag-an. Kalibangon man tingali ka. Arto, galit nga nawa ang dili masabot kong kibati. Oy, kadali babot. Kantahan man tati kag. Kung ikaw kalibangon, dagan lang sa baybayon. Nga kung ikaw way ilo, ipahid lang sa dakong bato. Ha? Gusto na si mo kamuang, Arto. Galit lang nawa akong kibati. Kana kay nawa ang imong gibati. Basig nakabuhagay nakadiya sa imong gilingkuran, mahal nga re. Imatikdan kong nag-anam kay kahanaw. Diyang nagpalayo katong patanon nga dili sa kutupad. Unsa? Oy, mibarok taman, mahal nga re. Og milakaw. Asa mata? Kakusok man imong milakaw. Sundol ko katong patanon. Kay tingalik siya na ang nawa kong anak. Unsa? Galit nga nawa ang batanon. Hain naman siya. Animal. Makalagot. Shit! Wag siya na. Dili mahimong mawa siya. Pagtaon ko siya. Nganong miyunong ka, mahal nga re? Nakita ko siya pagbalik, Arto. Niya ba siya sa imong dool? Wa ko magpaduol. Pero maigo lang kong distansya niya. Nag-aninaw siya sa palibot. Masabot na doon na siya ikipangita. Ang robomot, galit na mibalik ang alarma. Kuno, niaragad siya sa palibot. Huwag mahimong nagbantay siya sa akong aliyok. Ha! Hindi na ako tugot ang kapalayo o makaikya siya.
Dili na kita. Kinahanglan nga di na siya nakutukot pa makapalayo pa. Kinahanglan dyan. Pero hain ini nila ni asa ko palibot. Hain ini nila. Kinsa mo kayo nila. Maglisod ko na. Kitsa mo ka. Uy, ang batanon ko ra. Tag kamidagan og nagpalayo. Sundan ko siya. Ano, ipalagot ko ni tawanan na. Mas sinati mo karon ang gahom sa rubungot. Mahal nga rin. Asa na po ta? Midagan na po ka. Usa ka misteryo alam na ko ato kinito ala. Kinahanglang may bawaan o mailhan ko siya. Kung ganong inguniin niya ang akong patiun kung may dugo ko niya. Kinagduda ko na may kanabutan siya sa akong kipangitang anak. O baka siya gid mismo ang akong anak. Asa ka? Duwi ko! Duwi ko! Tama! Duwi ko! Duwi ko! Wa mo tingog ang alarma sa detektor nga niya sa nasa ato pa. Dili siya ang superhero. Tabang mo! Ay, tabang mo! Tabang! Agad! Nagtuko siya, siya ang snatcher sa akong pitaka nga akong gigukod. Pero dili di ay. Sige, layas na ito. Layas na! Buset, makalagot! Makalagot! Nawa siya, Arto. Nganong wa ka man mo gamit sa imong mega speed, mahal nga rin. Dali ron ta, nimo siyang mapsan og dadon sa paglupad ngadto sa tong spaceship. Wa ko kanabuhata, Arto. Kaya kasiguro kung mahingang nga sila. Kung nila ko makita na may talagsaong kahong, nga wa nila. Tingalig, magkaguliyang o mga hadlok sila. Oh, gusto. Correct. Correct, mahal nga rin. Sige lang. May daghan pang panahon nga mabot. Dili maayong magdali-dalit. Pero nga wa mo man sundang imong nakita sa taas ka naglupad. Tungod kay gitahod ko ang imong tingog nay. Ang iyong pagtawag nako ug ang imong pag-ingon nako nga matuog na. Ay, kisultihan lang unta ko nimo. Sige lang nay. Doon na pa higayon. Nakasiguro ko nga dili lang kadto higayon na ako makita kadto naglupad kung unsa man ganito. Ay, Judo. Pero may pagbati ko nga dili masabot nay. Nga nakapalipay na ako. Nakapalipay sa kong dughan. Sa din nakita ko kadto. Ug ambot ba? Kung husto ba kako sa kong hunahuna? Huda-huda ka unsa, anak. Nga may kalabutan kadto sa akong pag-ako. Unsa? Mao'y nabalitaan ni Kuya dito sa lungsod nga naalarma gyud ang mga pulis ug ang mga tao dito tungod di atong taong robot nga misulog sa mga building dito, Juno. Kinahanglan may bawaan ako malina kung unsa gid siya. Kung diin siya gikan. O kung nganong iya katong kibuhat. Kung wa pa lang ko mabisi sa pagpahong sa kayo sa mga building nga iyang gipagsunog. Hayan, ako sa nasundan. Nahadlok ko, Juno. Nahadlok? Nahadlok ko magkakita mo pagbalik ug magkasangka. Og tingalig. Tingalig doon ay daot ang mahitabo nimo. Malina. Kay wa pa ka makasuhito kung unsag og kinsa gid siya. O kung nganong miabot siya dinhi sa Santa Barbara. Tinuod ba kini mong isulti, Tyrone? Ha? Tinuod ba kini? Wa ko magbakak nimo, Professor Draco. Ug mao kani akong kikaibod nga pagayo. Kung nganong naingon adto. Pero wa ang superhero. Sa imong gisulti karon ako, Tyrone. Nagduda ko na may laing linalang sama sa superhero niya higayon nga may alarma ang Robomot. Unsay bot mo ipasabot, Professor Draco? Unsa? Ambot lang. Kung gusto ba ka ko nining akong huna-huna? Nga unsa? Nga wa mag-inusara ang superhero sa inyong dapit.
Unsa? Professor na ako. Nagduda kong daghan sila. Ha? O kinahanglan ato kining may pauan. Maong magpaabot ko sa imong pagbalik diri sa syudad. Diri sa laboratory aron atong mapanagsultihan ang tanan. Alien? Nagtuo kang alien o gikan sa laing planeta ang gitawag og superhero, Prof? Dako og posibilidad, Tadlong. Di ba? Nga, anong dire magkanungutanan ako, Prof? Misigam gani akong mga mata sa pag-ingon nimong alien o superhero? Ay, tando-tandoan na lang gani ko. Isip respetar ba? Mura kong sinyalan, ana, Prof. Kaya ganun sa kamanwa masinyalan, Tadlong. Tingsi ka lang. Tinangan masusi ko kini, Tadlong. O karong gabi, gamit ang akong mga high-end nga kaimanan din sa laboratory. Balikan ko pag-studio ang kawanangan o ang planeta nga naglutaw niya ni. Prof Draco. Tungod ka nagduda ko. Kung may alien nga nakasud sa kalibutan o ang ligong ebidensya ni mo, ang kitawag karon sa kadaghanan og superhero. Prof Draco. Mao ka na imong gibati? Diyan nakita mo ang imong giingong naglupad sa kawanangan? O Malina. O murag doon ay connection kini sa kumpag ako. Oh, Juno. O ka na, may gusto na akong mahibawaan. Kung nga kadto. Pero, makita mo pa ka ito pag-usap? Nakasiguro ko nga ako pa ito makita pag-usap. Pero ako masahid kung kano sa. Juno. Anong ingon yan ang tinanawan ako? Ha? Uwa. Sulti ko. Sulti ko. Unsa ang nasi mo na muna. May bell na. Manood na sa classroom. Sa pagkada ko kalainan ni Juno lang. Ng mga ordinaryong tao o kway kahong. Bisag unsaon ko sa pagkunahuna o pagsabot. Diligid siya sama ng mga tao. God. Usa ka siya ka alien. Usa ka alien nga gikan sa laing planeta. Og nahisumok sa kalibutan. Husto ka ako. Yaong sa mangkaling. Manong umang ka maka-answer anang atong test. Uy, abi man ako kung naghunahuna ka kung sa i-answer ana. Kasi tanaw na ko nimo. Nagpinsan ka na maayo. May lain lang kong gihunahuna, Lindel. Hala ha, tingali ko na na ha. Na, magselos ka si Juno anak. Ikaw, good, Lindel. Faithful kayo kung ato ni Juno, no? Oh, sweet. Hulog, uy. Maes, man sa danan yung relasyon, uy. Ay, kada sa pagka ko. Or kami, magkauyab sa superhero, no? Oh, Lindel. Oh, hinoon, sugot naman ko di ni magkauyab. Basta kay, paangkan lang ko niya, o paliwatan na ko siya. Oh, ha? Malisulti ni Lindel. Unya si Montono. Mura kami batik silos. Dili lang ako tuyoon, Juno. Kaya magsige mo ko sa kiskot ni mo. Nako, yun? Nimo. Pero ang yang una ang superhero. Pwede ka na pagkasulti ha? Nga nung may pahiyumang kuno ka? Giganahan ka? Ang sabag ka? Ganahan ba? Nag-observe na baya ko nimo ha? Nagbantay baya ko ninyo ni Lindel? Nga naman ko no? Ambot lang nimo. Siya ambot na ako. Nga no? May himatikdan ka na ako. Nagto ni Lindel? Huwag siguro. Gwapa ba yasa na si Lindel? Mingisi magug ka. Nalipay ka? Giganahan ka? Oh, nga naman lipay ganahan mo ko. Mutana pa ka. Ingon anak ra ba nakasagaran sa mga lalaki? Ganahan ka ayo nga daghan ang maibog nila. Kaya nga no, ang mga babae. Dili day ngon anak. Naosay ko na anak. Pero mas grabe ang lalaki, no? Kaya depende raman sa mga babae pa. Dili man kakaingon anak. Uy, naunsa ka? Ayaw ko ikumpara sa uban, ha?
Dili ka ganahan nga ikumpara sa uban, pero ako, imong gikumparar. Kay nag-ingon di ay ko. Unsa man din ang moingon kang ingon ana o ingon ini ang mga laki? Unsa man din na? Istorya naman good na good. Lainon din ni mo sabot. Okay. Di na ito mag-iskutan na. Sandi diri sa kundughan, di. Juno, I love you, Malina. Ugwa nila yung babae nga akong higugmaon. Ghost ni mo. Wala ka. I love you too, Juno. Hingon anak yun ang mga babae, Juno. Ubisan si kinsa naman tingali. Bisan tingali sa mga lalaki. Dili yun buot nga may kabahin sila sa ilang hinigugma. Nakasabot ko niya na, Naibin Anak manggid na. Anak gid na sa babae nga buot nila nga ang kanang atensyon sa ilang gimahal. Tuara gyud nila. Ug mao na akong gisabtan sa imong giingon bahin ni Malina. Naibin siya. Pero mao lagi sa imong pagka-superhero makapangutada ta kung unsay ugma sa inyong relasyon sa inyong panaghigugmaay. Nay. Sa mga salida bahin sa usa ka superhero, ang ilang istorya doon ay ending. Pero kining inyo ni Malina sa tinuod ni ninyong kinabuhi. O ang kinabuhi sa usa ka superhero, huwag yo'y kalinaw. O huwag kasiguruhan kung unsa. Gusto sinabin siya. Pato'y kasiguruan ang kinabuhi sa usa ka superhero nga sama nako. Ug dili ako, mao'y makalulubi. Kung dili, si Malina. Si Malina nga naglaon. Malina. Wala ay nakahatag na ko kalipay. Og bagong paglaom aron mabuhi. Si Juno ra. Siya ra gyud. Og wa na ko'y laing pangayoon pa sa Ginoo. Pero sa iyang pagka-superhero, garbo na ako nga mahimo na ko hinigog mga superhero. Si Juno. Pero unsa man gikaugmaon sa among gugma? Kung moabot ang higayon nga mas daghan ang magkinahanglan niya. Dili ka siya matingkal sa lain. Labi na sa mga babae nga nakadaig og nangandoy usab niya nga mahimong hinigog masama ni Lindel. Mao ba? Mao kanay imong himatikdan niya to higayon Tyron. Unsa imong una-una, ha? Professor Draco? Sa akong pagpinsar sa tanang mga sirkumstansya, imong gisulti Tyron. Naglibog ko, pero nagduda ko. Sama sa ako nang gikasulti nimo. Ngawa mag-inusara ang superhero. Mahimong daghan sila nga niya sa atong kalibutan. Utsa. Pero, Professor Draco, diin man na sila gikan. Kung atong basihan ang ilang kalainan, ngari ka nato nga mga kalibutanon. Mas advance sila ka nato. Pero diin man ka na sila gikan. Oo, saman, sama ba na sila nato, ha? Dagog posibilidad nga may nahitabong alien attack dinhi sa kalibutan, Tyron. Unsa? Unsay alien attack? Alien attack. Ugmaw ka na'y buot na akong sutaon. Unsa man ang buot niyo mong ipasabot sa ingon nimo nga alien attack, Professor? Simple nga samton nga may mga alien
nga nahisumok sa atong planeta dinhi sa kalibutan. Professor Draco. Ug usa kini sa malisod nga tahas nga buot na kong diskubrihon. Professor. Pero dili kini sayon nga buhaton. Ikinahanglan ang makuting pagtuon o pag-estudyo. Ug kung ako kining mapamatudan, dako kinig ikatabang sa buot kong mahitabo. Unsa may buot mong ipasabot ha? Unsay buot mong ipasabot nga mahitabo ha, Professor? Ang dugay ko ng gidamgo nga ako maoy mo kontrolar sa tibuok kalibutan. Professor Draco. O dako o ikatabang kanako ang mga alien. Dako sila ikatabang. Usa. Mal ngari, nasod na sa screen ang ulagway niya itong batanon nga imong gingon. Nga nakasinati ka o dili kasarangan nga vibration o signal. O nga gituan mo gani nga mao ang imong anak. Guwapo siya, Arto. O gusto sa baro. May gani kay pinagi nining atong kahimanan sa laboratory sud nining spaceship. May mo na tong ma-review o ma-print kung unsa may na sa imong nanguna. Kana pinaagi sa pagkonektar sa mga wire or sensor diya sa imong o ngadto na sa high-tech tang kahimanan. Mahal nga rin nga nung nanghupaw man ka. What's wrong? Sa pagkakita ko siyang ulagway, Arto, wa ko'y kipati. O nagpasabot lang nga wa kami koneksyon. Sa lagtod, sa akong pagsabot, dili siya ang akong anak. Mao ba? Wao ka na, Arto. Pero kung may mo siyang igala, di ba siya makatabang nimo aron mailan mo ang imong gipangitang anak? Arto. Kita karon sa planeta nga dili ato. Dili kita suhito dinhi. O nagkinahanglan kita binuhat o gitawag nilang tao ning ilang kalibutan nga makatabang nato sa pag-ila kung ani bagyod sa kalibutan ng imong anak o kung kinsa magyod kini. Dili kita magdadali, Arto. Kay kinahanglan natong maniguro nga dili kita masayop. Kinahanglan unang naswituhon nato kining ilang kalibutan. Kay dako kayo kining kalanginan sa atong planeta nga Jupiterium. Unsay imong pakigsultihan ako, Prof. Draco? Paminaw, Tanlong. Buot na kong pabilibon si Tyron sa tanang mga kaimanan diya sa laboratory. Labi na sa mga kaimanan sa pag-study o pagtuon sa kinatibuk ang galaxy kung sa kawanangan. Aw, okay kayo, Prof. Paminaw sa... Aw. Wa pa ko mahuman. Aw, sige. Tiwasa, Prof. Paminaw. Naminaw bitaw ko, Prof. Sa matagsulti na ako, magpaubos ko. Huwag imong palabuan. Aron mas muday ka na ko si Tyron. Saan ang pananglitan, Prof? Lipog ko. Pasapta ko, Prof. Sayon ra kayo, Tadlong. Kung moingon kong gamay, natural, moingon kang dako, kay palabuan man, di ba? Aw, kanadi ay, Prof. Kasayon. Pinalitan moingon kong mubo. Natural, Prof. Mayon kong taas. Very good. Pananglitan kung moingon kong bugo. Aw, natural. Mayon kong Tyron nga. Grabe yun, kakabugo. Ah! Amaw! Tanaw
gitanawa sa big screen nato din sa laboratory, Tyron, ang mga planeta sa kawanangan ug ang kinatibuk ang galaxy. Professor Draco, ingon sa di ko makatuo sa ka-high-tech na niining imong laboratory. Muna ko yung taong buhat sa tanang gamitin his laboratory, Tyron. Dilitoon mo na muna, Tyron. Mantinin lang ni sablida ni Prof. Draco. Ay, pastilan. Ikaw gyud tadlong. Kining auto-zoom sa maong mga planeta ug tibok universo, Professor. Sa kinatibuk ang galaxy, na diin makita sa big screen ang diameter ug kalidad sa gas sa usa ka planeta o meteor. Giunsa man sa naning paghimo, ha? Kuan. Ato ragyod kini, Tyron, o dili kinopya. Dili tuon na iya, Tyron. Kinupya tuon ni. Tadlong! Kanto, Kamalan. nagunsa ka. Kamalan. Nagparayon ko sa kong pagtuon sa mga kiniya sa mga tao ning kalibutan o sa mga naandang butang nga ilang buhaton sa matag adlaw. Kay magamit nato kini sa pagpakigtipo nila. Kutob sa akong mahuman, akong i-folder aron anytime imo kining ma-view mahal nga ring sa torno. Maayo, Arto. Wag ko magmahay. Nga niuban ka kanako din sa kalibutan sa mga tao. Salamat, Kamalan. Yun na, Kamalan. Tanawa, unsa kining akong nakita. Tanawa, Kamalan. Usa ka nang naglupad, Arto. Ang salida kini, Kamalan. Movie ni, tawag nila. Tanawa, may kapa ka ng binuwat nga naglupad o may litra nga S sa iyang tughan. Tinuod ba siyang makalupad, Arto? Sama siya ka na to, di ba? Dili, Kamalan. Salida lang ni. O sa maong salida, kanang tao nga naglupad nga may litrang A sa iyang tughan, gitawag nila Superman. Kay dili siya kasarangan sa mga ordinaryong tao sa kalibutan. Gusto ko sayro na to ang iyang kinaiya, Arto. Kung sa iyang kalainan na to, nagkikan sa Jupiter yun. Ingon sa may kaanggid-anggid siya sa mga binuhat gikan sa Jupiterium, Kamalan. Doon na siya ay mga superpower nga wa sa ordinaryong tao sa kalibutan. O gitawag siya sa kadaganan o superhero. Superman. Superhero. Kamalan. Arto, jutay ra ang iyang kalainan na to. Pero, Kamalan, imahinasyon lang sa nagbuhat sa maong salida. Ang konsepto niya ng Superman. Pero, diin man og idea ang nagmuwag niya ng mga salita. Nganong nakaunahuna man siya sa maghimo niini? Ikasubo ko nga di na ako matubag ang maong pangutana, Kamalan. Wa ka siya'y eksperyensya sa mga binuwat sa Jupiter yun. Dili sa ko makatubag niya ng Kamalan. Pero, kinsay nasayod. Husto ka sa imong pangagpas. Sige lang, Arto. Mubaway una ko. Sige, Kamalan. Paway una. Para makapundo kag ikong kusog sa atoon niyang pagtaak o balik sa yuta ning kalibutan. Ilan na kagabi karon na nagmasin ko sa pagtanto sa kawanangan. Pero hangtod karong gabi na. Wala na ako makita pag-usap. Kagtong naglupad nga, nakapalibog na ako. Kung nga nung may dili kasarangang kalipay kong gipati. Hindi ang ako kininakita. Diyos ko. Kinsamakit ko. O kung saan kita tinudanay na akong kagikan. Kung saan. Yun na. Unsa ka kung
suwayan ako sa paglibot ang kawanangan. Kung mamasin ko makita na ako kitipag-usap. Gusto, muli akong buhaton. Pero, unsa ka kung iuban ako sa Nanay Vincia? Unsa ay Ginoo ko, dili ko Juno. Tingali ko say may tapo na ko dito sa taas. Mahadlo ko. Ikaw, Ginay, huwag kay angin kanlukan. Huwag ka ba di salig na ko? Dili sa ingon nga wa ko'y salig ni mo anak. Pero mahadlok lagi itaw ko. Ikaw, Ginay, na? Kung si Malina ka ang imong iubanan, Si Malina? dili ba nakasinati na siya og uban nimo sa paglupad sa kawanangan? Siya na lang ka, Juno, anak. Kanindot sa kagabion. Bisan tuod way buwan. Apan hayag kayo ang kawanangan. Kay way panganot nga nakaalis sa mga bituon sa langit. Grabe kadaghan ang mga bituon. Mura kinigbas sa baybayon tungod sa iyang kadaghan. Ginoo ko! Unsa man to? Malina! May misangpit na ako. Juno, ikaw? Ikaw ha? Nakalitan ba ako? Abi na ko sa tong kalit nga landing diha sa akong tungod sa paglantaw na ko sa kalangitan. Ugod sa iyong pagtuo. Abi na ko ni manananggal. Unsa? Manananggal? Manananggal ikaw hitsura? Kagwapo sa dimog manananggal, no? Oy, self-serving ha? Ikaw yun? Dili bitaw, komedyara oy. Tuod, asa man ta? Gusto kong isurita kasi babaw. Niya naman bitaw tas ibabaw, naglupad. Og nagakos ka na ako. Imo kong giagak aron dili mahog. Og nabati ba nimo ang pinitik sa kong kasing-kasing, Malina? O, Juno. Og nabati mo ba usab ang matagtubag sa akong kasing-kasing nga midapat sa imong dughan? I love you, Malina. I love you too, Juno. Unsa may mahimo nining kagabion, Professor Draco sa pag-estudyo sa kawanangan? Nangit-ngit man ang palibot o niya pagidusod sa imong laboratory? Nahibaw ka ba? Oh, Nga mas visible ang kawanangan ug ang mga planeta niini basta gabi, Tyrone. mo ba? Uy, nga anong taon? Abi ko bag may utok ka, Tyrone. Professor Draco. Very simple logic. Makita ba din nimo ang mga bituon sa langit kung hayag ang kalibutan? Ha? Husto dito uno? Sa akong paminaw, sa imong pagtungha, sa imong pag-eskwela, na mayabas ka. Unsa na mayabas, Professor? Ug ang nakadimalas, kay diha kapag yun mamayabas sa kalbasaan, hinungdan nga naglukdo ka og kalbasa. Misamot nga wagig ko kasabot nimo, Professor Draco. Kung buot kang may sama na ko nga profesor, scientist ug doktor, Tyrone, dapat may utok ka. May utok kang maantigong mupinsar ug musabot sa bisan unsang butang o pulong nga imong mabati. Kay kung mga kaniya ng abilidara, wa kagiwi mapaabot. Professor. Ug ang kaong ingon ini, kiwasit pangutok, kinili kaya siyang utok. Wa sila'y mahimo aron matuman ang iyang gusto. Kundili, ang pagpangawat sa kaibaw nga napanag-iya sa uban ug sa mga malantip nga mga tao. But anyway, sa imong kagresibo nga nakaton, nga magaton ka, may konsuelo ka di rin ako. Salamat, Professor. Sige. Ipakita ko nimo ang tanan na nakamahuan sa pag-estudyo sa kawanangan.
May nanukit taon ang kamalang sa torno. Padayonon kong pag-iskan o pag-studyos kinahiyan nining kalibutan o sa mga binuhat nga nagpiyon nini gamit ang mga kahimanan dini sa spaceship niya. Pas kayong pag-iskan sa sensor. Hoy, on sa mali, may na-detect ang scanner sensor. Akong i-view o i-zoom ko. Uy, kamalan, tanawa, may doon ka binuhat nga naglupad nga nakita o na-detect sa akong sensor. Tanawa sa monitor screen, kamalan, tanawa, tanawa. Arto, Kamalan, are. isang pito ba ko? Yes, kamalan, yes, yo. Ano, Arto? Tanawa, kamalan, tanawa. Kadiyot. Uy, hala, nawa, kamalan. Hain, Arto. Di lamas. Usay di lamas. Di lamas naman. Di malas di ay kamalan. Di malas. Nawagtang na. Usay na wag tag. Nawagtang lagi. Dugay kamangod nga nakaduol kamalan. Kaya ano, usam na mo nakita nga namukaw ko magyud ako. Two lovely flowers kamalan. One is red, the other is white. Pagtarong, Arto. Bitaw kamalan. Babaeng lalaki nga naglupad. Very sweet kayo. Giingnan ko ikaw, pagtarong, Arto. Nagtarong bitaw ko kamalan. Wa ko mamakak nimo. Basta babae o usa ka lalaki nga naggakusong naglupad sila sa kawanangan. O dili sila sama ni Superman sa salida nga may kapa. Lahi sila. Tinuod pa ang gisulti, Arto. La! Kanon saman ko mamakak nimo kamalan kung magsolde man yung ko permis sa tinood. Pero, hain naman lagi niya, ha? Wa ko nakita sa screen. Unsahon nga, uwahay ka namang nakadool kamalan. I-retrieve. Di ba, ma-playback pa ni mo, Tran? Kaya to record pagkiling atong makaimanan din, eh. Oh, no problem kamalan. Karyot. Niya, playback. Tara, kamalan. Kana. Muna. Arto, i-zoom aron ma-focus na to. Okay, wait a minute. Kaping mainit. Kita Sige na pa, nimo. Arto. I-zoom pa. I-zoom pa yan? I-focus pa. I-focus ba? Yes, kamalan. Niya. That's it, kamalan. Tanawa. Tutuking mayo. Arto, sa kini ako kibati. Ngano naman sa kamalan? Kasi araw na sa ka? Arto, tanawa ang itsura niya ng lalaki. Okay, i-freeze. I-freeze. Meaning i-pause. Karyot. Wait. Yup. Nana. Oh. May gulay. Kamalan. My goodness. Nakita mo ba kung sa ako nakita, Arto? Nakita mo ba? Wa, kamalan. Usiwa. Wa, kay naalihan man sa imong kamot, kay imong gikap ang screen nga gifocus nato ang panagway sa lalaki. Arto, wa ko makasabot sa kibati. Ha? Siya na ka ang nawa akong anak. Once again, di ko makatubag sa imong pangutana, kamalan. Manggawas kita din sa spaceship, Arto. Pangitao na to sila. Kamalang malngaring sa torno. Kakusog pa natong milupad. Kay kinahanglang makita na to sila, Arto. Kay lahi ako kibati ni Higayula. Yang nakita ko ang itsura niya itong lalaki. Wa ko makasabot sa kibati. Gahantod karon, kusog kayo ang pitik sa kundukan. O ba? Pasig ikulbaan ka lang, mahal nga rin. Oo, ikulbaan ko. Apan may kibati diri sa ilaw sa kundukan, gatili pasabot. Aw, basin ininsik. Ang sensor, Arto. Ha? I-fall ang range ka kayang maabot ini. Aro ato silang madetect. No problem, kamalan. Ako ning i-shoot.
ubos, Juno. Diin ang suga ni ini mo nakahimo og dayan-dayan sa kagabion. Mas nindot nga malantaw dinis kawanangan ang ubos, Malina. Kunindot ang imong makita diri sa ibabaw kon gabi. Unsa ka kun makita nimo ang kinatibuk ang bulok sa palibot, no? Dili man nagsama ang kanindot sa kagabi unog sa kabuntagon, Malina. Kung sulungon mo ang ubos. Oh, Juno, dili na ko buot nga matapos pa kini kagabion. Malina, Mahal ko ikaw, Juno. Mahal gid kaayo. mahal sabta ka, Malina. Hinaot nga wanay katapusan kining atong kalipay o pagminahalay, Juno. Hinaot pa unta. Usa ba darto? Wa bagyo na ditik na sensor. Wa man gyud kamalan. Basin mitipa sila og laing direksyon kamalan. Inutan nga wala to sila ma-detect. Usa. Dili ko buot ka mausik pa kining gabihula. Kinahanglang makita tagyo sila. Dili kita mo balik sa spaceship kung dili na to sila mahimamat. Unsa? Uy, nakatuog man ko din sa sofa. Nauli na ba ka si Juno? Tanahon ko siyang kwarto. Ay. Huwa siya din sa kwarto. Nga sa ato pa. Huwa pa siya mauli. Bukod sa naman ko rasa. Ay, kining anak ka. Hapit na di ay mutungang gabi. Kung nakauban niya si Malina, lakit karong mga orasa. Wa pa niya kini mahatod sa ila. Kuy kiduo ko kinikis Juno. Hain naman ning anak ka. Ay, nagtuka naman ko, Professor Draco eh. Ang nagikay nga akong mga mata. Gusto na ko matug. Kung matug ka, nagpakita ka lang yun sa imong pagkatapulan o dili angay nga mamahimong professor o scientist. Oh, Professor. Ay, wa ko magtuo nga ingon baday ni kaburing kining buhata, Professor. Boring kini alang sa mga taong tapulan. Ay. Oh, uy, Professor. Tanawa sa monitor. May kusugan naglupad. Unsa man na? Unsa ka na? Dili ko makatuo ini. Oh. Murag tao ka nang naglupad, Tyron. Nga may gikabipang bag. Tao ba na, Professor? Di man maklaro, hanap man kayo. Animal. Isuway ko na pag-zoom o i-focus ang maong naglupad. Professor Draco, aron ato ni maklaro. I-zoom dayon. Isugo ba ko nimo, Tyron? Akwan, unsaan pag-zoom? Kay ako na lang ang mupa-zoom, nini, Professor. Ayaw na lang. Ako na lang. Ayaw na lang. Niya. Uy, hanap magidoy, di maklaro. Buisit. Basin ma-enhance pa na, Professor. Suwayi ko no. Kaya di na ito makumpirmar nga tao unsa ka ng butang nga kusugay naglupad. Hilom, Tyron! Professor Draco. Ikasubo ko, kamalan. Murag wrong direction nga buntay ni. Basin tuwa sa pikas direksyon sila mo pa yun. Mubalik kita sa pigas direksyon, Arto. Murag kong malamay sa kusog. Ako maglubad, kamalan. Kung kinahanglan nga lukpo na itong suhin ang tanang bahin sa palibot, aro ato. Mga higala, at ang iyang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero.
Dalit ka nato sa RMN Drama.